Pinaagi sa pagpahayag sa tingog sa balaang espiritu nga kini daotan, ikaw sad-an sa usa ka pagpasipala sa dako nga kabugaton. Jesus, Miyerkules, Agosto 8, 2012. Book of Truth, Mensahe 513. Akong minahal nga anak, kung ang mga tao mangutana kung unsa ang akong gipasabot sa pulong sa Dios, tuguti ako sa pagpasabot. Ang pulong sa Dios nga naa sa balaan nga Biblia, ang daan ug ang bag-ong tugon, ang pulong sa Dios, ang kamatuoran, gihatag ngadto sa kalibutan, pinaagi niini nga mga mensahe, pinaagi sa gasa sa balaang espiritu. Kini nga mga mensahe gipresentar sa Santissima Trinidad ug walay lain nga matang sama niini nga gihatag ngadto sa katawhan, pinaagi sa usa ka propeta. Ang hinungdan mao nga kini ang katapusan nga misyon, ang katapusan nga porma sa balaang komunikasyon ug panginlabot nga gipresentar sa kalibutan tungod sa akong ikaduhang pag-anhi. Ayaw gayud pagpanghilabot sa gahom sa balang espiritu, kay kini usa ka seryoso nga sala. Niini nga mga mensahe, ang tingog sa balaang espiritu gibubo aron sa pagluwas sa katawhan, gikan sa walay katapusang silot. Mahimo nimong ilimod ako, ang imong Jesus, o ang balaanong mga mensahe nga gihatag kanimo sa akong hinigugma nga inahan, ug ikaw mapasaylo. Kay kamong tanan, adunay katungod sa pag-ila sa maong mga balaang mensahe, tungod sa inyong gasa sa kagawasan sa pagpili. Apan, kung imong gisalikway ang balaang espiritu o gipasipalahan kini sa publiko, kini usa ka walay katapusan nga sala, ug usa lamang ka milagro nga gitugutan sa Dios nga Amahan ang makaluwas sa imong kalag. Kinahanglan nga magpakahilom ka kung nagduha-duha ka bahin sa bisan unsang mensahe sa Dios nga gihatag sa kalibutan, ug pag-ampo alang sa manalagna. Pag-ampo ug sundang imong pagtuo ug padayon sa imong mga paagi sa pagpasidungog sa Dios. Importante kaayo nga buhaton nimo kini. Pinaagi sa pagpahayag sa tingog sa balang espiritu nga daotan, ikaw sad-an sa usa ka pagpasipala sa ingon kadako nga proporsyon, nga kini giisip nga usa ka dili mapasaylo nga sala. Kinahanglan ka nga mangayo sa Dios nga pasayloon ka karon, tungod kay kung magpadayon ka nga magpadayon sa tinuyo nga mga kampanya aron babagan ang tingog sa balang espiritu, ang tingog sa Santissima Trinidad, ug ipahayag kini nga daotan nga espiritu, dili nimo mahimo, ni mahimo ka nga mapasaylo, kay kini usa ka mabugat nga sala. Daghang Kristohanon nga maayog tuyo ang nagbungkag niini nga buluhaton. Ang mga mensahe ingon nila wala nahiuyon sa balaang kasulatan. Sa ilang pagsulti niini, wala sila mahibalo sa kamatuoran nga anaa sa balaang Biblia. Atakihon nila kini nga mga mensahe base sa nadungog sa uban nga nag-angkon nga nasayod sila sa kamatuoran, ug ipahayag nila nga kini dili tinuod base sa ilang sayop nga paghubad sa kamatuoran. Mas grabe pa ilang gituis ang kamatuoran ug gitandi kini nga mga mensahe sa bag-o ug kataw-anan nga mga interpretasyon sa balaang Biblia. Paminaw kanako karon, imong Jesus, samtang gisulti ko kini kanimo. Ang mga halangdon nga pari sa akong panahon dinhi sa yuta, misulay sa pagtuis sa kamatuoran sa mga balaod sa Dios aron mamatarong ang ilang pagsalikway kanako. Migamit silag mga bakak aron mapugnan ang mga tawo nga makadungog sa akong tingog. Gipahayag nila ako nga bakakon, usa ka mini nga propeta, o giakusahan ako nga ereya. Gipasipalahan nako ang mga balaod sa simbahan. Ingon nila,
o gilapas ang ipapahulay pinaagi sa pagpahigayon sa panihapon sa Paskwa sa lahi nga adlaw sa usa nga ilang giisip nga husto. Wala lang sila nasayop sa pagsabot kanako. Gisalikway nila ako tungod kay dili sila andam sa pag-abi-abi sa tinuod nga Mesiyas niadtong panahona. Dili sila andam. Wala sila maghuna-huna nga ilang masaksihan ang pag-abot sa tinuod nga Mesiyas sa ilang kinabuhi. Naputos kayo sila sa ilang mga seremonyas, ang ilang hierarkiyal nga mga regulasyon nga niadtong panahona nagbayaw sa ilang mga leader o gibutang sila sa mga pedestal ingon nga tinuod nga mga hari sa ilang simbahan. Nga sila walay luna sa ilang mga kasing-kasing alang kanako ang manunubos sa katawan. Ang susama nga mahitabo pag-usab, samtang akong giandam ang kalibutan alang sa akong ikaduhang pag-anhi. Ang mga Pariseo wala makasabot sa kamahinungdanon sa pagpaubos. Dili nila madawat kung giunsa paglihok sa Dios nga wala niya gibayaw ang gamhanan o labing eksperyensyado nga mga leader sa relihiyon sa iyang simbahan aron ipadayag ang iyang mga plano o pasidan-an ang iyang mga anak. Gipili sa Dios ang mga walay alamag, ang mapaubsanon ug ang manggihatagon nga kasing-kasing aron sa paghatag sa iyang mga pasidaan ngadto sa katawhan. Iyang gibayaw ang mga mahuyang ug gibayaw sila pinaagi sa pag-antos nga mahimong putli sa kasing-kasing aron siya makadumala kung giunsa niya pagpakigsulti kanila. Nining paagiha ang garbo sa tao sa bahin sa propeta lagmit dili makabalda sa kamatuoran. Ilang gisalikway si Juan Bautista ug gipatay siya. Gipamatay nila ang mga propeta kaniadto. Ilang gisakit ang pinili nga mga kalag nga pinaagi kanila ang Dios nakigsulti. Sa imong kalibutan karon sa imong hunahuna, kini mahimong lahi. Kamo ba mga debutado nga sumusunod kanako ug katong nag-angkon nga mga eksperto sa akong Kristiyano o sa ubang mga simbahan nga mituo sa akong amahan sa kahangturan mudawat sa pulong sa Dios karon? Dili. Imong buhaton sa tukma ngadto sa mga propeta ang tinuod nga mga propeta sama sa gibuhat kanila sukad pa sa sinugdan. Imo silang pasipad-an sa ngalan sa akong amahan. Apan, hinumdumi kini. Sa diha nga ang kamatuoran sa katapusan ipadayag kanimo, wala na'y pagbalik kung ikaw mapamatud-an nga sad-an sa usa ka walay katapusan nga sala. Kana, kung magpasipala ka patok sa Espiritu Santo. Kung magpasipala ka ba kanako Hesukristo, ikaw mapasaylo. Kung imong ilimod ang gasa sa propesya, ikaw usab mapasaylo. Apan kung imong babagan ang katapusang plano sa kaluwasan, pinaagi sa pagbiay-biay sa dayag ug pagpundok sa mga magtutuo sa akong simbahan, aron makanunayon nga ipahayag ang tingog sa balang espiritu nga bakak ug dautan, mag-antos ka sa walay katapusang silot. Imong Jesus.